Alright, unang nga caller na mga kapamilya, mga migs. Gana sa ato ang mobile. Hello, good morning. Morning, George. Ay, kisa ni? Langling. Si? Langling. Langling. Taga-asa pa na si Langling. Tagasalay. Taga-saluya makalangling. Lunis na lunis, luya ka. Kaya naman, manggot. Gay, basta nila init ka din oh. Na very bagyo na. Sure gyud ko ba nga naburakan yun sa Father's Day ba? Ay, wala man. Menya na bala si Langling? Dili pa. Ah, dili pa di ay. Pero nanay, kuha na nanay anak? Wala pa. Wala pa, single pa. Wala edad di mo Langling? 20. 20. Nag-eskwela? Wala pa. Eskwela. Asa ka nag-eskwela lang ga? Unsay kurso? Sa St. Peter's College of Balinghood Yan. Incorporated. Wala kay ano? Wala kay karing klase? Unya ba? Alauna. Alauna. Alauna pa. Tapos, Oh! lagi tawag may gal. Sorry ma'am, nadisturbo na to mga igalo si Langling. Langling, i-greet na mo kabarkada na Langling. I greet ko sa akong mga silingan. Mga silingan nga namin sa MOR. And akong mama, papa, maigsoon. Ka-happy ni Langling paminahon. Kisa bali. Ito, Jo? Happy kay kapaminahon mo ra gyud. Naan jud kay ka ba? Condition jud kay ka ba? Lagi igaw, magod kayo kay kaulanon. Ako lang noon. Kisa ba? Ang uyab dahil nga nasa Taguluan nagtrabaho. Among iro dahil nga sa baay. Unsa ingon ko Amora, sa iro? Jo. Ha? Unsa may ingon sa imong iro diha day? Wala, gusto matanin siya maligo, kaya wapay ligo. Pangutan na lang. Grabe. Ayun. Happy kasi Langling mga igala. Lagi. Ling kisa Grabe. ba? Kisa ba? Ikaw rin, Joe. Ayan. Taga-asa ka ni Kalangga? Tagasalay. Taga-Salay. Pila pa ka oras ang Salay to Balingasag? Nag-oras ba? Depende kung na-stop o go moral mga 15 minutes. Kung dili na gid mo stop, tuloy-tuloy na. Mga 10 minutes siguro. Lolo de kayo. So everyday ka gaulian lang ga. Everyday. Unsa ka gabas, multicab? Unsa man? Depende kung unsay makauna, kung bus ba or multicab. Kinsalay o makauna, ana. Kaya hilig na siya kinsalay makauna de. Sige, Langga, kaon-kaon di pag may time ha. ayaw man naman minamahaw. Okay, maragluyan na kay Kalangga, makatakod ka Langga. Dili ay. Sige na, unsay request ni mo Langga? Isang araw. Isang araw, bye. Amo, kinakanta na, Joe. Kay Cal. Alright. Sige, Salamat. Ingat. Natakdan si Ma'am Joy Navarro sa imo Halangga. Nagluya po siya appeal. Imbis na happy kasi sa Father's Day kagahapon. Good morning, engineer. Okay, maragluya lagi si engineer lagi, ma'am. Halo sa Intarandas, mga taga-igpita na Paro Builders. O sa mga Joy Rich Taxi. Hello. Ayan, second caller na Ben as linya. Hello, good morning. Oy, painay sa imong radyo diha, madam or sir. Wait lang. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Guba, good luck eardrums. Sorry. Hi, kisa na palihog. Si Alisa ni Hi, Alisa. Taga sa mga? Taga-Taguluan. Taga-Taguluan. Pilay din ni Alisa? 17. 17. Bye. Alisa, nag-eskwela ka lang ka? Oo. May klase ron? Wala pa? Onya, alas 12 pa man. Alas 12 pa. Grabe kayo yung mga klase ninyo, no? Pag alas 12, alaw na magsugod. Pero good sila man manguli. Aba, unsay kurso ni mo lang ka? Ko senior high. Senior high pa ka. Yaw, unsa may imong strand? Gas. Ha? Gas. Gas. Tapila naman karon ang gas pod. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Dame
Okay, bye. Na. Musta man imong morning lang ga? Mara magluyag yapon ka lang ka, apektado gyapon ka? Ay, ako pa bata. Ay pagkakamata, gina. Nya, unsa ba ka oras gabi natulog di ay nganong nabilar man ka? Saan na to? Ha? Unsi kapin. Alas 11 ka pin na. Di sa man nagbilar sa imo. Cellphone. Asil. Lola. Lola day. Isa gidulaan ng ML. Sila. Di ko kabaluan. Ay, dili ka kabalo. Unsa may gidula nimo? Tetris? Dili po. Ba't ko kabaluan sa ko? Nakalam naman good ko. Sino yung dula ninyo? Wa kabalo sa yung gidula. Sa Di mo good kay. Di mo good ako cellphone. Nakalam na. Unsa nanguam ra ka? Kinsa man to tagya cellphone? Ay, so, Megso. Happy ra pud siya nga gulman niya yung cellphone. oh, katulog naman. Unsa may nakita sa yung cellphone? Lola. Samok. Kulita kay nako. Bita lang kay naligo na ka lang ka, kaligo na lang ka kay murag galanay pigyo ka lang ka oh, gimuta pa ka. Na. Na, ginoo. Kamay. Ay na. Bayo. Hello. Ikaw na ba nila kay ang taguluan kay daghang kay gwapa pero way mga uyab. Agoy, tinuod nilang ga. Dili ay. Aso di kay gwapa. Ay, sige na lang kay grito mga kabarkada des taguluan. Great lang ko sa akong mama, papa, sa nasa Claveria karon. Ug sa akong igsoon na nag-eskwela na. Ug sa akong ate Todd na nagtudlo sa Lambaguhon. Ug sa akong kuya na to sa Tumpagon, nagtudlo gyapon. Ug sa akong mga relatives sa Claveria, Valyar, Baliber, Tamales. O sa akong kaugalingan dano na Kuraysa. O sa taga mga CUC, Puerto Campus. Nga lang. Alright. Sorry kasi mo lang ga. Verified. Ha? Verified? Verified. Bye, bete. Alright. Sige, watin nilang ga ha. Sige. Okay, Thank you. amping always. Bye-bye. There you go, los mga taga-Taguluan, Misamis Oriental. Nagkasalamat sa inyo ang pagpaminaw ng MOR. Atong weather karon mga kapamilya, medyo hayag-hayag as of now. Bato niya tao-tao na nakoy kakakita sa langit na mag-gray-gray. Bundak na sa ning ulan unya. Busa na ano yun ha. Dalag yung payong, dala og raincoats, jacket. Kung sa pa na makaprotekta sa inyo ha. Tapos pag mubundak ang ulan, hinahinal itong padagan. Kaya ron na iwas sa mga aksidente, guban pa ha. Right now mga kamorkana, mga mix, play sa natong unang request sa song, something from K-Cal. Yung kantang Isang Araw. Diniligapon sa inyo ang number 1 FM station ng MOR 91.9. Basta MOR, Chiki Bay, Mayong Bundag, CDO.